Manindog ka sa scripture reading. Nakita diya sa Matthew 27:45 to 55. Nagingon ang pulong sa pagkautong tutok, bitapon sa tibok yuta ang kanit-ngit na milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3 sa hapon, bituaw si Jesus ili-ili. Lama ba katyani, nasa ato pa, Diyos ko, nganong bibiyaan mo ko. Ang ubang mga tao na nagbarog dito, nakadungog kaniya o mingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha, usa kanila, namidagan aron pagkuhag ispungha na iyang gihumod sa baratuhong bino o gitaod sa tumoy sa usa ka pugang o gitunol ngadto kang Hesus aron pagpainom kaniya. Apan may mingon, ayaw una tan-awon nato kunwanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. 50. Unya si Jesus misinggit pag-usab ug namatay. Unya ang tabel sa templo nagisigikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta ug napikas ang mga bato, ang mga lubnganan nangaabli og daghan ang nangamatay, nangakatawhan sa Dios. Ang nangabanhaw ug nanggula sa ilang lubnganan ngadto sila sa balaang syudad, human mabanhaw sa Jesus. Ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa 54 sa diha ang opisyal ug ang iyang mga sundalo nga nagbantay kang Hesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo. Nangahadlok sila pag-ayo ug mingon siya gayon ang anak sa Dios. Sa 55 sa dili layo kaayo dito'y daghang babayi nga nagtan-aw nag-alagad sila kang Hesus ug mikuyog kaniya gikan sa Galilea. Ang pulong sa Dios bosa mahimo na palingkod ang tanan. Salamat sa pulong sa Ginoo.